El mundo tiene que ver su hermosura. Con una mirada me voy de aventura. Today is August 8, 2020. Ron. Sabag kaya mo iro. Si tatay oh. Gapamunlay. Oh, daghan na kay sili. Nangahinog na among sili, so ato ni siyang i-harvest kay para atong ibutang sa atong sukaan. Ayan oh. Purple na siya, guys. Pero mahinog na siya. Ang purple, maingani ra gihapon siya oh. Dugay siya matanang. So okay ra kay dili man ka kaato og kuan. O gamit anang pwedeng daghanang sili na ato na siya i-harvest atong idugang sa atong sukaan. Napa dito, guys oh. Kini siya lahi ang pagkasili. Mas ganahan mo ako ani niya yang halang ba murag nanam ang iyang pagkahalang. Yan classic na akong nailan nga sili. Buto sa na siya nga klase. Murag na isugod na pod lagi ni siya tay og panglagas ang dahon. Na ato ni siyang pupuon. Na sayang man mga hulog at ibutang sa sukaan. Okay, let's start. So daghan pag yun kayo ni guys ang atong pupuonan. Kani oh. Na cup noodle. Ayan ano siya kadaghan. Ayan. Ang akong ginapupo guys ko pag anak na ko panang soft na gani. So kung dili siya maminaw pagunit na ko sa tumoy wala lang sa nato na pag anak ni mo matang-tang na dayon. Soft lang siya pag hinog na gyud. Tapos tatay dito sa likod oh, kugihan kayo. Na oh. Na. Napanghawan kay daghan nakaayo og sagbot sa palibot. Pasingot gyutay hawan-hawan sa palibot. So manggabot mi guys kanang amoy ring magsige po gingana oh. Apil pud siya oh. Marayig pud siya papuhap mo guna siya tay kapa ba. Idako na lagi ng kapayas tay. Kuyag. Masigma. Oo na naghagwa na. Jerry mo ta sa igsuon lakita ni Tom. Si Jill ginahigtan kay manggukod. Orang is Jegog sikan. Guys, so baho. Oh, dagan na. Hapit na siya mapuno. Oh. Na ngalingasaw na gud guys ang baho sa sili. Kaya dagan naman siya gumakuan. Na takong kasan ba. Careful mo ani guys, kaya wasi mahikap
mata. Wala man ako ginatouch tong napupuan. Ang tumoy ra gyud. Daghan na kayo. Nairo, kaan ka nitoy. Shy. Yaw ani kay halang kay ni. Ha? Shara? Sharatot. Mapagod sa ilalom. Saan na to? Kapit na siya mapuno. Ang atong noodle cup for ceiling. Wala siyang biyaan. Kay nakuha na nako na siya mga tanang. Gamay na lang bilin guys. Napay mga hilaw. Mga hilaw. Next time na po na. Mga iro. Kira! Kira, Kira! Iro. Shay! Iring. Iro. Okay. Tabangan ko ni mo, Shay. Harvest of sili, Shay. So guys, sumanaman ko dito sa Pikas. Nairo nga mga pilog vlog. Yes, Mike. Kuan, diri na punta. Mo-harvest na punta diri sa lahi nga punuan. Kini to guys tong violet, oh, purple chili. Brad, ayaw ang iring Brad. Psst. Diri na punta ni. Pero pilian lang nato guys tong mga tanang na. Kini mo dagoy hilaw pa ni siya ang purple. Then kung mahinog, iyan siya hinahinay hangtod nga mahimo siyang wala. Ay orange. Psst, oy. Mga iro. Ayaw na madlok ng iring. Jigs. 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 Po, brother. Kayo ginakuha ni Brad ang iring oh. Badlunga ba na? Bugay kayo. Yan, malapit na mapuno guys ang ating sili. Idadagdag natin to dun sa ating sukaan. Sa sukaan natin na binigay ni Daddy Albert. Ang bote. Kaya lang guys, yung ginawa ko yun, hindi available yung sukang Bisaya. Kaya ang ginamit ko doon na suka ay Silver Swan na cane vinegar lang. Pero last week ata yun, may nagbigay sa amin ng sukang Bisaya. Parang 3 liters yung sa mineral water. Shout out to Kuya Dami. Thank you, Dam, sa paghatod sa suka. Pag mahurotong suka sa among sukaan, ako tong timbulan sa imong sukang gidala diri sa balay. See guys, puno na siya. Lami guro ni siya guys i-blend ba para madugo. Ako dagoy ni siya i-blend guys para mag-grind siya, then ibutang na ako sa sukaan. Ako din siya i-grind para halang gyud ang suka nato. Dili na sa ta mapalit og pinakurat. Kini na ang atong gamon. Namang ko'y grinder dito guys. Ako siyang i-grind. Ang lamig ni sa bulad. Bulad suka sili. Oh, daghan na gyud siya guys. Mapuno na. Ayan. So, ang uban, di lang sa nato na siya pupuon kay bisan patuod o kuan na siya orange. Pag ana nimo, hikap nimo ana, dili pa man siya mapungil.
So diyan na po among earring. Sorry na po siya diri nato. Me, unya ra ming kay. Mamupo sa tagsili mi, ha. Tubungan ta mo niya. So naa pa diri sa kilid. Ato ning pupuon. Aron mapuslan. Purple, silly. Ayan. Hilaw pa dahil ng purple, guys. I just figure it out that purple mura siya hilaw na version. Ambot sa ni siya nga kuan na species sa sili. Hala, kay puno naman, guys. Murag mo undang na tagpupo. Kay murag lami po niya siya nga sili ng purple. Kay dugay siya mga hinog. Dili gyud ka mag-apas og pamupo. Maanam-anam gid siya ba. So na, guys. Puno na kaayo. Puno na kaayo, guys, ang ato ang sili. Usa ka noodle cup of sili. Sili. Naulog. O ni, guys, ang atong dugangan og sili. Katuning last na ko nga pagpang harvest sa punuan sa sili. Ang kining violet ay kining mga green mo nitong mga violet. Nga, gibutang siya sa suka. Nga niyang color. Nga, kay wala man ko kapalit atong sukang Bisaya. Kinito akong gigamit na suka. Cane vinegar ng Silver Swan. Pero, pag mahurot na ni siya, kining nga suka, nami sponsor og suka. Nao, 5 liters. 5 liters of suka gikan sa among amigo kadami. So salamat dam sa pagdala og suka gikan sa Kabilin Farm Gatdan sa Santa Catalina. Thank you dam sa pagdala sa suka. Nana ko inugdugang og mahurot niya ang among sukaan. Lami dagway ni, guys, atong i-grind para muhalang gyud ang atong suka. Wag naman ko i-grinder dire. Ako ni siyang i-grind. So, there ang grinder. Kato ning grinder sa ilo. Pwede nato i-grind atong sili. So, guys, mao ning usa ka katong dire nato akong ihuhot. Kay ato siyang strain atong hugasan. Hugasan. Di na nato ikapon ko sa sigalang. Hugasan jutay. Yan. Dayon, ato siyang ibutang diri sa ato ang grinder. Yan. Ito siya butang diri. Na siya grinder. O para muhalang yun ni atong sukaan. Wala na niyong pinakurat. Kaya ka niya. Hala, puno siya kaayo. Bilig ay. Habit siya mapuno. Dagan tayo. So many. Puno. Grind. Dayon. Putang na to sa body sang ilo na grinder. Dayon. Takpan. Kabati ng iring tayo nga. Ready na kasailahan ko. Diba? Kahalang ani. Kaya ato siyang i-grind. Saksak na nato, guys. Hi. Ready na katay.
Kaya natin close up. Medyo kuan ang lighting guys. And it's done. Mana siya? Nadugmok yun siya. Yan. Kunin ko yung suka at iyan ang aking ipang push. Nabasa na akong tripod. Kung inyo lang, maamoy nyo lang guys, ang anghang ng amoy. Tapos, tanggalin natin ang clay. Yan, ipang katong chili, kuan ba tay? Chili oil. Palay ko sa, asa ba ito yung buti, yung budo. Ato na yung idugang kiri guys, ang ato ang ginalinga, sili. Yan. No? Kahalang guys. Grinded. Lamig yun siya guys sa bulat. Kaya harang-haranga. Guys oh. Ang anghang. Ang anghang ng amoy. Teka. Kailangan ko siyang anuhan ng suka. Teka guys, wakong suka ha. So guys, kailangan nating laguyan ng liquid para po mailalim siya. Parang ayaw niya guys. Teka, patay ng barbecue stick. Ayaw kasing bumaba. Yun. Ayan guys. Kumailalim na. Careful guys sa kamay nyo at baka maihawak nyo. Naku, ang anghang. Ayan. Hanap lang ako ng stick guys kasi ayaw niyang pumailalim. Patience is a virtue. Ayan, ang ganda na ng kulay ng sukaan natin guys. Naging orange. Nanunuot sa ilong. Ayan, orange na. Orange na ang ating sukaan. Orange na atong suka guys. Kay numdum ko muraging ani tong suka ni Papadudoy, diba? Grinded ang chili. Okay guys, kaya siya among suka na pud ni siya sa gulinga garlic nagipit-pit. Grab ni mo garlic. Next step na naman ko na siya. Pwede ni butangan ni magluya guys. Unahan tang uban ganahan sila nga naay onion. Pero pinay siya sili o garlic lang. Ako ganda na. Garlic lang. Nya, butangan nila pepper. Murag, dali nga madakot. Saka May onion. ingana. Lo, nanonood guys sa ilong.
Pero lamig din sa sawan, sa bulad. Dayon, pusan mo og kalamansi. Pag Pinay sa sawan sa lechon. sa lechon. Perfect dito sa lechon, guys. Ang anghang at ang asim. Yan. Pagkatapos natin, hugasan natin kagad itong ating grinder. Kasi, palit. Kayaan ko ba? Ipatang. Stain. Diyos mio, Marimar. Teka. May naiwan pang mga liso. At we're done. Punta ang ating sukang hanghang. Ayan, guys. Naku, sarap nito. Pag may lechon, bulad, prito, yan. O, diba? Ang anghang. Okay, linisin natin ating mga ginamit. Itong ugasan atong gigamit, guys, kaya muhalang ni. Itong gibutangan mag-dishwashing. Careful kita ni kay halang. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. And please don't forget to like and subscribe. At para dun sa mahilig sa sili, comment down. Sili is life. Bye guys! Thanks for watching! Oh,